presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigyan po ninyo Kuya Joel Bense, kauban sa akong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awagon ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugun Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon, pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Janet. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Janet. Kini akong problema bahin ni sa mong sitwasyon karon sa kumbana. Ako di man ko silosa kaayo pero makapaduda lang gyud kaayo ba ang mga lihok sa kumbana. Pero aro inyo yung masabtan ang akong problema no. Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Pagbigas gawas? Hala! Mare Tiliang! Oy, Mari Janet! Ikaw di ay na. Hala, oy! Ay dali oy, hapit sa ngari oy! Hala, Mari, uy! Uy, Mari, pasensya ka na, cute. Wadya ko dahil makailan ni mo, Mari. Nalimot mang kukuni mo dahil sa, sa ni inyo. Nausap ako na inyo, di ba? Naikatong, wa pa ko kalarga. Wa pa manidinhi, di ba? Kining tambayanan? Wagid Mari, bag-o na din eh. Kanusa na day ka na uli? Ay, ito pang isang adlaw, uy. Unya, mo sa dayon ko mulakaw kay gikapoy pa in taon ko sa biyahe. Hibaw ka na, jitlog. Saingan Mari, itlog? Dili, uy. Lakahilas ba taon ninyo, uy. Magutingali ninyo, basta wa pa makasuig sa kay aeroplano. Ay, action maglahing timpla. Dili taon na itlog, Mari, uy. Jitlog. Kanang kakapoy ni mo bagi kan kanil sa kay aeroplano. Jetlag. Dili jitlog, jetlag. Oo, jetlag. Ay da, parehas na, Mari, uy. Mao ba parehas na di ay? Ay, suruyan niya ako sa bahay, Mari, ha. Kay mga habo, mangkurul sa ako mga bagahe karong kapi'i. 5 guna ka karton, pulos mga dagko. Pero sa pagkakaroon, wa pa ko makapanghabwa good. Milakaw ra ko kay doon ako kipalit ka diyot. O sige, Marie, mula hosan ko ha. Suruya ba ko nga tus bay ha? Sige Mare. Naon sa bes Mari Tiliang, uy, murag na usab maggamay. Sa una, sa wa pa na siya makalargas laing nasod, buutan kay na siya. Labi nagmanghangyo na kus unag asin. Layo pa gani magisin na. Inigduol, samot kadako ang ngisi. Pinakukunsay tuyo, mangayo, ramandag asin. Kay wa na siya ikatimplas ilang utan. Karon, kalain, murag manginsulto naman. Nabag-uhan, tingali ay. Ay, lakaw galing ka karon ba? Piti ko soldiering lead ha? Ay, para na ako'y buhaton tao. Na ako'y soldahon, speaker ba? Ay, dong, ikaw na lang. Ikaw na lang kay palit. Uy, kay wa man ko makailaan ang imong giingon. Uy. Naunsa, ingal, soldiering lead. Soldiering lead ba? Kana bang ipasumpay ba? Unsa man sa siya, kita mo sa suguon, wa tay kalibutan. Pangutan alang, ingna lang ba? Ingna, oy, namoy soldiering lead. More na siya. Nyagwa. Awa! Ang sarpugso ni mo dadon mo tindadi sa ato. Wa man ka. Kapoy siya na niya, uy. Siya na natatoy mo palit. Ay. Tapulan si kayo ni tawhana, uy.
Ngano kang dili lang gyud siya mo palit. He, kakidort. Ingon ani katapulan ng akong bana, dili ganahan ba nga magsiglakaw-lakaw, ana ra gyud siya bay. Imbis mauunta ni nga panahon nga makagawas-gawas siya, makasuroy, di isad noon. Ako lang gipirme suguon kun doon na siya ipapalit. Unya, Haluyan! hala, naibayot na sa Kaya oy, napay si pa-shock effect. May na lang nang maibayot masaag kaysa kanang ingnon tang hala, naibayot na buang. Maksad. Ngano ni aga oy si Tuyo? Siyempre, friend good ta, BFF ta good ka. Da, wala sa kay pamahal to sa inyo no. Mao nang ni ani ka kay mamahaw ka no. Mausad na, nakatagaan yung ka, pero wadyo ka katagaan. Kapoy ni mo nakatag-an niya, wadyo ka katag-an. Makatagaan ta ka, Kung sa'yo nakatag-an niya, wa makatag-an, libog man tani mong bayuta ka oy. nakatagaan unta ka, nga wa pa ko'y pamahaw. Ja, ano niya, daan pagit lagi ko. Pero wa ka katagaan, nganong mi anhi ko, dili aron anhi mamahaw. Unsa di mong gianhi diri be, ha? Magwuo sa dayong kuno ka, ha? Uy, di noon ko mauwaw. Kaya di ba ako nga bisag di pa kumusuti, pakanood yung sa akong BFF. Kay, buutan ba kayong akong BFF? Ayay, giulog-ulogan pa ko. Namawi pang bayot. Bitaw yads, may anhi ko kay nako'y bagong dayads. Ang ngayon kayo ka anhi yads. Okay na sad na. Dili, oy! Okay, good town! Dani sa akong sister sa federation nga gikan sa gawas. Nay, nang wak-wak! Paguli mo rin da! Kuya, wag na imong sister sa federasyon. Pulos din ang mga wakwak di ay. Ay, ibaw ka na mo mga alanganin. Maayo kayo mangitag racket sa gawas. Bitaw yas, pagpili di hana. Kaya basig na kayo mapilian. At least, dili ka maunhan. Mauna ikaw gi akong giunaw anhi aron makapili ka. Ay, kay BFF na guta. Sige na, pagpili na yas! Ay, kanilang ako bayot. Uy, kaya di ko ganahan sa uban. Okay. Importante nga na kayo napilian. Kabila din ni Bayran yot. Ay, naarugin na ni mo yads kung kanusa ni mo impason. Basta, hinumdumi lang kanunay nga may gikuha ka. Ang importante nga, di ka malimot. BFF tagot ka. Ay, kabala ka yads. Di ko malimot ani. Sama nga, dili sa ko malimot sa pagpakaon ni mo. Dali na magdungan ta nga rin sa kusina kay wa pa sa kuy kaon. Daon. BFF juga kaayo ay. O sa sudan. Asa man ta? Ay, uban nilang gugugwid. Asa ganito nga Terang pita dire? Maritilyang. Kay naulit na si Maritilyang gikan sa gawas. Unya, nakita mi gahapon. Ingon siya, pasuruyon ko niya sa ila. Asa ta dito? Ay, paatuon gani kay basi doon na ihatag. Ay lang ko. Orang ato tuon dito. Ngayo ta. Buo ta na dito. Bida. Og mauwaw ka, diha lang kas gawas, ako laysod. Pero uban ni ko, inig-adto na ko dito. Hay, sulabi ani tao na. Ikaw ba, hapit na maupo sa kung pailong Ay, niliyuha ka ha, gamay na lang yun. Usaman mo, kuyog ka na ko, o dili. Dai. Ang mingkog dili. Piti karong animala ka. Aw. Kuyog ka, dili. Ningo di kong di kumakuyog. Amaw kita. Anak, ano ka? Nagpauban juga sa akong bana, kay lain sad kaayo ako rang usa ang muadto. May na lang na ako'y kuyog. Pero ang akong kuyog utrusang manggiuwawon kaayo. Unya, sa dito na sa bahay nila ni Tilyang. Ay, di nilang ko dahil mag-usap-usap ko ni Francis Alrici, ang narus big shop ha. Di nilang ko ha. Ha? Ano lang ko dito sa gawas, ikaw dito sod. Yapag naman kami, uy, ubanay ko dito sud. Uy, lahat Mauuli ko, ikaw lang ito sod. Banan talaga din ni Aris yung bay. Pida. Bida. Ayaw ko guba akong adlaw ron. Gusto kang magubot ang tibok barangay, ha? Ay, hindi mo inonsam ni siya eh. Sige, tuktukan na. Bantay, ha? Maayo! Mare! Maritilyang! Maayo! Oy, kisa na! Ay, ako ni Marie, si Janet. Hindi Uy, nakakailan mo. Mami Janet! Naalagi ka kadit magawas ko. Ah, Marie. Uy, Marie! Hala, Marie. Hi, Maritilyang. Kagwapas akong kumari, oy. Lahi na gyud og maka-abroad ta, no? Ay, dako kayong diferensya, Marie. Uy,
Yun na, nasuro lagi ka, Mari. May tuyo ka? Mari ka ng... Manghuam ka kwarta, Mari? Ah? Allah, uy, para ba ko makapailis sa akong mga kwarta sa gawas da? Mato pa kong bangko, Mari. Balik ka lang ko, Mari. Mari ka ng wa man kumuan ni aron manghuam og kwarta. Oh, usa na magian he. Mangayo ka? No, wapa dyan ko makapanghatag to, Mari. Uy, kay ang akong kwarta napas bangko. Wa Mari, uy, gisuroy talang ka kay nagkita man gud tagahapon dito sa amo, nilabay baya ka niya. Niingon man ka nga suruyon ta ka dinis inyo, maong ni ako kay malain unya ka, wa ti ka anhi Ay, mao ba? Halala, limot ko, Mari. Uy, ay dali, isod gari, Mari. Oh, Mari, kisam tayo magkauban? Ay akong bana Mari, si Milio. Nalimot ka? Oh, si Milyo ni? Hala, uy, naghilom-hiloman ka di, Milyo. Uy, dali, isod mo gari. Ay na lang, kay nagdalit na sad mi. Napamilaing lakaw. Gihapit lang ka. Sige Mari, salamat. Milio, tana. Pasudlo na ka. Ano? Ikaw, o ganahan ka mo sud dito. Day. Ay, sige, Day. Biday na yan, Bultan. Ako rin gayo anak maguba. Nagdagot to! Hilas, mararabag gwapa. Tuusag ang ngayon siya ng iyang pataas-taas og ilong. Pero kababayhana. Nitaas tuod, nitaas iyang ilong, pero dako og samot ang lungag. Noon sa mga taon na ako palangga. Way palangga. Way, galagot ko. Pakauwaw lang tong iyang gihimo nako. Sira nag-ingon nga paadtuon ko sa ila. Unya karon ni adto ta, wa siya mahibaw nga iri kong paadtuon, amaw. Limot ka yan, Udsam. Limot ko taon! Hilas bayhana. Tuo siyang gwapa siya na iyang pagpausap siyang ilong. Balik ano eh. Kapoy baya niya. Wag yun. Kapoy. Naunsa ba taon ka eh? Gwapa. Grabe naman sa kaplangga eh. Tinga naman, naibog ka to akong amiga? Kinsa ba? Kisa pa ka to babae, good, gikas abroad. Nagtuo siyang, hilas-hilas lang animal. Mansaan na, marasig ka ngayon, pausap siya siyang ilong. Kapoy ni mo. Nga naman, naibog ka itong naunga? Oh, kaya nga naman din ang naon mo, ha? O nga no, naunsa di ay? Awa, ha? Naunsa? Iyang naong murag bagtak. Murag bagtak. Barihay? Lagi. Relax na ko tao, no? Ay, kablaka ko di, ha? Bida, ila pa ron. Portahan pa mo sila. Prosig lang, day. Bida. Hapit sa madato, day! Ha? Hapit sa madato. Madato, ito, day. Kanabayhan na. Paliton ko na. Moon ko na. Filtration tanong. Namili ay, saan mo tayo mo pagkadato? But-but, ay kasturya ni mo. Unsa? Sabi taon yun. But-but na taon. Mahimo rin ko kontraktor. Porbida. Mag-kontraktor! Oh, saman. Ang gisulti ni mo? Usbara? Mag-kontraktor ko. O di ba ako mo dako sa Ombudsman? Oh. Ombudsman man to. Tapalong ko ni mo. Hanggaw ka? Ha? Tinulbitan ako gisulti doon, o di nga ganun Ombudsman. Ingon sila, basta mag-kontraktor ka, mabilionaryo ka. Ang sabasa ko na ikontrata ni mo, Ghost Project. O di, Unsa din kasiha sa pagkakontraktor na gusto ni mo? kontraktor drama. Pero tigid na kong hiubusa sa akong kumare sa iyang pag-insulto na ako. Mura kong naubaw sa iyang gibuhat. Kaya diha pa ito yung mga tao og nahibaw nga mao na sitwasyon. Mura tingali kong ice cream nga mahili sa kauwaw. Mao nga wa na dyan ko mupakita pa dito niya. Onya? Bay! Bay, Milyo! Milyo, kinsa marong nanawag ni mo kadako ba oy? Bay! Ay. Yabag ron? May Tokyo maron. Sa may tuyo na niya. Nang nakabantay ko nga sige na siya kanin nis ato. Mangita ni mo sa may tuyo niya. Ay, kuhan day, project, mag-upis sa kanang shop sa bisikleta ba? Amo nang panagsabutan day. Mao ba? Ah, Basig unsa ng project ka ha? Basig ghost project na. Ha, patay gid ka. Ipatawag jud ka Senado ana. ay, wow, ay, sinadong taon. Bay, Milyo! Nakarauga to bikid ako agi ba tawhana. Okay na, bay. Wala yung problema. May nakita nung ng mo, kuhan ba? Mo finance sa ato ang sapuhon. Siya mo nagpasalig mo palis mga gamit, bay. Ya, katong nung bakanti sa mga, katong bakanti lang gamay ko. Makulit yung mo na to shop. Ako'y bahala sa ginagmay trabaho dito niya. Ikaw, expect magigahan ng mga troubleshoot o kanang sa motor ba? Troubleshooting o sa bisikleta shoot. Bisikleta. Ah. Ikaw ni bahala na, bay. Ba, sige. Boses ng kunin mo. Alarga na ba? Okay na.
Makapirit mo ka na yun. Hindot na yung pisto da. Da please ka. O sige, mainumin. Ikaw magkay mo da sa shop. Huy, ikaw mo magkay mo da. Kami lagi. Nya, kami dua si Tokyo. Maayo ang dagan sa ilang shop. Nakita na ko nga daghan silang mga customer nga anak magpaayo sa ilang shop. Unya, mao na rin akong nahibaw-an nga. Unsa? Mauna yan! Si Tilyang di may tagiyaan ng siyap sa eskina. Naadedihan ang trabaho imong bana. Unsa yung trabaho? Sila may tagiyaan na. Silang duha stukloy. Dili oy! Ingon si Tilyang, siya kung tagiyaan na kay siya maoy na malit o mga tools o mga gamit para sa shop. Gani bago pa siyang nangumpra ron og mga materyales para sa motor. Mga bagpugyot gikas gawas. Kuan, himuon ko na niyang tindahan at the same time. Shop food para motorbike. Oh, yads, oy. Waka na sila relasyon si Tilyang wag ang imong bana. Unsa? Oh, paniti, yes. Ayaw rin ritso haghamag, ha? Ayaw sa hamagad ritso kay kuan ka na ang basig sayop ang ilang pagduda. Klaro, ha? Ugunya, panid-insag. Payot. Mao na akong problema. Kay maglain naman hinuon pirmi ang akong huna-huna. Mura sa kog makatuo sa gisulti sa bayot kay imposible man sad kaayo ug way mo finance nila. Di ka sila makatukod og ingon ana nga shop. Kumpleto gud sa tools good, mga gamit sa shop. Kung sila lang duha, di ka nila mahimo. Unya na pay tinda. Nagduda ko nga may relasyon gud sila. Kay nga nang wa man isulti na ko ang akong bana ana. Lain kay akong huna-huna. Ako ka silang paundangon no. Usa akong buhaton ani. Unsa man og kamo ang pasultihon, Janet. Kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata ay nag-abot nila sa eskwelahan. Unyang palitsan mo para sa mga dagko ang Don Pepe Dark Chocolate. Ugum-ugum mo sa Diamond Yema o BM Special. Unya, lami kaayo ang Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Palit mo ha. Yes, kay lami kay na. Mga bata, inom kita Don Pepe Tablia. Kay happy yung kita. Happy! Tama sa Happy Mart, waluna kulun, tabunok, og magtan. Happy! Sepanyawan Herbal Capsule with Garlic. Sepanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar. Ingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan. Imna nato kada og Sepanyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, wala ka magkaon sa imong pamahaw. Inumdaan og sa kakapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule. Inipaniuto ni mo maghapon, usag hapon kakapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule, imong imnuno na ka magkaon sa imong paniudto. Maghapon sa gabi, sa di pa ka magkaon sa imong panihapon. Inom na po daan og sa kakapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule. Og alang na na problema aning kidney og UTI. Ayaw na magkahadlok or kabalaka tungod kay doon na makatambal na anay makaayo anay itong gibati bahin aning kidney og UTI. Kinimaw ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney og UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule immune kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney og UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas, basta Kogon. O sa tanan po na ito mga kay Lima Inday Janet at fresh kay mabot lang no kanang di sa kuha siguro makakuan kay murag nasuya man siya sa yung gawas niya nga kuan o kumari taon amiga niya murag suya sa siya Lain masaguto iyang kumari. lain siltihan Musulti niya, dili mao niya, patuon niya karon di ayo.
Murag malimot. Ano ba? Makapayubos Wari ka. ka marir. Mayubos ta. Sakit sabi ato. Matag suso siyang milyo. So dito siya. Ikalisod. Nago tawag kay Janet. Unya karon ang gidudahan siyang ni Janet po dati press kay tungod lagi nag-open og shop diha duol-duol ra sila silingan. Ang tagi-iya still yang ra sa di ay. Nya ang trabaho dito sila si Milyo og sa katong iyang kauban. Amo nang iyang gidudahan nga di ba kana uyab ningom sa tubayot gi hulhugam sa taon yung Gihulupod. nga di ba kana sila uyab. Pero may banang may kastilyang. Mura, murag na iba na ate press. Ay, wa di ay? Wa May ba? banang stilyang. banang stilyan. Wa ba? Wala. Wa di. Murag kuya sa Yan ang kuanon ka ng Ano na yung panitaan. problema? Unsay ato'y katambangan niya. Ang ako, dahi triyang. Panitaan niya. Panidina, gunsa gali pa undang nga las trabaho kay ikaw may mga Si Janet may konsing dili. ay talagang si Janet. Dahi Janet, panidina dahi. Panidina. Kay lisod yung kay na inana. Wata kay bao, no? Pero og tarong ang trabaho, tao na sa imo. Ba na si Bilyo, okay ra. Pero inana nga na yung mga hokus-pokus din ha. Lisod na. Ba, maunsa ba yata ka? Tambang niya. Babasa mo gid na to ron. Yeah. Kung ali ka diri sa Sirach 25, Naunsa ba niya si Rak? versikulo 19. Yeah. Ang bisan unsang kasamok gamay lamang. Kung itandi sa mga kasamok, gumikan sa usa ka babae. Ha? Ano man, Bob? Ingon ani ita po abang ang babae may nakaingon. Oh, di ba? Gumikan kuno sa usa ka babae. Yung tinuod nilang idudahan nga ang babae mo tagiya sa shop. Oh, tinuod man. Way siguro tinuod yun ang Panidaan, babay kay... wala pa man, panidaan pa man. Adili, ang panidaan iyang bana. Kung dili ba uyab silang kilyang. Wa ba magkuan Oo. Jam siya. Oh, Dili lang gid mo tagiya sa shop. si Tilyang yun na, oy. Tilyang yun, palita, nilikuan. Pag tukyol. Tukloy. Tukloy. Oh, tongyol ba to? Basta, mao na. Giilidila na iyang asawa siguro, ani. Nga duda-duda sa tanga basig uyab ni Milyo Tilyang kay mao may amot lang usay. Unsa kay posisyon ni Milyo di ba? Ikaw pa na yun, ma'am. Usa ka bana ni biya gyud sa asawang Pinay. Kay Ano man? kuha gyud siya atong foreigner nga babae. Himan-himan ang asawang Pinay mao pay gihulga atong babae foreigner. Oh, Mao sa man? nga magtet tipion ta ka. Sige gudgukon nimong bana kay ang bana na wa man sa tingali gilumay kay kana mga foreigner na ka mao mang lumay. Ang punto tingali adto nga mas daghan lagi kwarta tingali ang babae. Kwarta, uy, ka ng foreigner, duula Pinay tungod sa money. Mao sa. Nga, ganan sila ba? Ato gawas, mo ban? Wa man natin press ang babae may pina foreigner. Maugyapon? Ang laki Pinoy. Maugyapon. Nabiyaan yun yung asawa sa mga bata ito murag na Lord, no? Okay na Bam, no? Ang sakit-sakit, di ba, Bam? Kining babae nga, ningon nga karma na ninyong taga Cebu, nga gilinog mo diha. Kadto? Oo. Dili yun maayo to, para nako. Naghan kayo na igos linog niya, karma. Adto mo pangayo sa inyong mayor, gitudlo pa sa may karama. Rama. Ayaw, dili naman may rama. Kasi kagani man ng bayana. Murtagas dili yun sa Cebu sa siguro. Roy. Forbida, no bayana. Kasi content na niya. Puragaba lang nimo. Abala na siya, Content na Di niya. content. Oy, di maayo mauna yung content. Ingno ni mo matao na lidugar. Kalma, karma. Ay, dili naman ang mayor sa archival naman. Aba, lagi. So, may kinarli, no? Looy kayo. Mayo, Sagdi lang ay. Watay labutan na niya pa may. Balik. Oo. Si hindi. Balik na. Dahil, panid ilang. Ay lang, pagpatakaw pamasangil ka. Basi ko niya mo ibali o kiha. Panid ilang. Total, pwede kang bayot mo yung sugoon nila. Ang Oh, gilya. ay pa piniro. May kinabringid bayot. Diyan, sagol-sagol. Bayot mo yung sugo niya pagpapaniid. Oh, bitaw. Sagol-sagol pa ng marites. Oh, kay po, namiga man sila dito. Hulhugan kag mayo na. Oh, kay Bindot na. pananglitan gani o kanang na ang matinuod na kinasalman mo, so doon na yung kay akong katungod apan kung pasad sa akong amiga no, ningon siya akong bana nang mamahin man na asagdi lang, kaya ako di anak ko unta ng papilis kung sa metabo ako'y mukubra mo may pong Mo ba? Ibutan ng buryal. Pero kato ikaw. o ako'y kung ingon ane na sa akong bayan ingon ane
para di maglabar akong ako na lang pasagdan apan akong tanawon og tinuod ba ako sang panidan. Ako sang panidan kay ako bisto sa akong bahin ate Pres Goliath. Kuno akong karibal sa kabayot sakit man paminaw mas may babae ang akong karibal. Oh, kay doon na may katarungan. Okay, ba naman sa gibuhat sa bayan? Kani sakit yun og tinuod nga ang babae og magkarelasyon ug niyang bana. Tinuod. Klaro alang inday nga kung sa gani, pwede ka nang mapadaka pag-usap dire, kamo na po kang sumpayan o unsa. Sumpayan lang nato, tay. Oo, o kung tinuod ba, doon naman sa relasyon. Basig na narbaho na po din mo bana di ay. Bitaw, tinuod na. Oo, basig way kaping kabubuto, basig na narbaho ra na. Oo, Kato ikaw. katong ako. Nakita gi tubang gid ako ay. Gisumpay ninyo. Tubang. Yun sa mo ba? Ha? Yun sa mo. Naglagot ko. Kaano man? Unas ginawa na ko dire sa pong. Asa siya? Imbis maminaw ko kung sa reaksyon. Asawan? Mo ako ba? Hindi mo na ko, shit. Ah. Sumalikas mo nun? Sa mga mo na ka ng kaluman nun? Kung ako ang pasultihan.